ang ginihimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga Welcome YouTube to channel. Nice Yaga Ang YouTube nagapalangga channel. sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Aba, Lula, ano ginapaligban mo? Wala. Si Lolo Mamiloy. Ngaahaw. Ha? Hindi mo pa maintindihan tungod bata ka pa, Toy. Ang paghalukan ay bala nila ni Manang Rose. Toy? Paano mo nahibalan na, ha? Sugari ako. Aragin ko abi na tabuan. Ara man sila ni Tito mas kubado sa unhan. Matuod? Oo, te. Ano gid ba lang matuod nga natabo, ha? Sugari ako, Toy. Sugari ako. Pero, pwede karon lang la. Nga, ahaw. Ginagutom ako eh. Ate, sige, dali ka sa sulod, ha? Makaon kita. May kanon ako dito kag may adobo nga manok. Abaw, tsamba. Nga, Toy. Ano kinang nakita mo? Lola, pwede. Tapos ko na lang kaon para makaistorya kita sang maayo. Ay, abaw, Lola. Timing lang nga nakasulod kita ba? Ang nagtupa ang ulan. Amo matuod, no? Baw! Katrin! Day! Lola? Sukada na si Toy-Toy abis ang kanon kag sudan kay pakauno naton siya. Oo, Lola. Oh, ari na toy. Pwede ka nang kakaon. Abaw, kanami isang feelings ba? Ang nagsukad sa akon, ang crush ko pa. Abaw. Mapungko ako dali sa tupad mo, Toy, ha? Ha? Pwede. Si Manang Catherine lang di mapungko sa tupad ko la. Dali lang ko sa tubang mo, toy, para maganahan ka balahaw. Oo, bala. Naganahan gid ko bala magkaon kung ara ka sa tubang ko nang. Nga anong panulok mo sa akon, Lolitson? Baka namit ba? Kinamit sa adobo nga manok. Hinay lang, toy. Basi madunlan ka balahaw. Dapat sininang. May soft drinks para may padalon doon ko kung madunlan gid man ko. Okay, kung naman ang gusto mo, toy. Kuhaan ko ikaw sang cold gid nga padalon doon. Kuwain lang to siya day sa rep. Ha? Lola? Wala man taref? Ay, Toy, pasensya. Wala tagali soft drinks. Okay lang ala. Total, kanamit na sa ginakaon ko. Tapos, may dalaga pa sa tubang ko nga gwapa. Abaw. Sigari ako. Ano ka ba lang nakita mo, Toy? Lola, ang nakita ko nga, si Rose ang nag-una halo kay Lolo Miloy. Ano? Si Rose gid man galing nag-una halok sa iya. Oo, Lola. Kag wala inagin lauman ni Lolo Miloy. Nakibot pa siya gani eh. Kag abi mo la. Ano? Nangakig pa siya. Ano? Naakig si Lolo Miloy? Oo. Pero, la, tani la, may 20 ka na, kay pamahaw ko lang karon kung gutomon ko. Oh, ari siya, no?
hambal mo nga naakigid si Lolo Miloy. Toy? Oo man. Ano abi kay siling ni Lolo Miloy? Paano ko ni karon kun may makapalabot kay Basya nga ginhalukan mo ako? Oo, si Maskubado nagalantaw pagani sa aton. Kagang upod niya. Kuna mo, wala siyang sala si Lolo mo, Miloy. Wala gid balala. Abi mo, grabe gid balang lalaki niya sang ginhalukan siya ni Rose. Ay, kita mo na la? Wala gid manggali sa sala si Lolo mo Miloy. Ay, Miloy, patawara ako kung nahimo kong pagpasibangod sa imo. Nagbasi lang abi ako sa nakita ko, dahil. Amo gani la, hindi tanan makita mo, matuod. Oo man la. Kinahanglan siguraduhon mo gid. Kibasi bala kun kisa. Ginahalugan. Ano to, Toy? Ang buot ko silingon la, basi ginalahugan ka lang sang panulok mo. Siguraduhon mo anay kung anong puno sa istorya. Antis ka maghusga. Oo, matuod, no? Subong tawagan ko si Lolo mo, Miloy. Oo man la, magpangayo ka sang pasensya sa iya. Tapos na nakaon, Toy. Oo la, busag-busag ikaw gani. Ano pa nga nahulat mo? Uli na to. Sa di naman ang gusto nyo dyan, Roy? Aldrin? Depende, boss, ha. Kung di nang gusto mo, eh. Ako ya, boss. Gusto ko ya. Chips. Amo mang perming ginapangita mo dyan, Roy, eh. Sige, mangita kita, Dre. Magdiskarte ka mo da kay ako ang bahala. Pero kami naman ang kawawa. Bah, di masugata na to, no? Si Tito Maskubado man, ha? Hoy, Boss Enrique, mayong hapon. Tuto Aldrin, amigo dyan, Roy. Sino nagsiling amigo hay ta? Ano ang kinahanglan mo, Masko? Boss, Kwan. Balaan ko na, boss. Hindi ikaw ang ginapamangkot ko. Ano? Kwan, boss. Kwarta. Siling ko kitaw. Daong kwarta, gid. Pariyo man lang kamo? Hatagan ko ikaw sang kwarta. Kabaylo sang impormasyon yung mahatag mo sa akon. Subungkid, maglakat ka. Magpanilag ka kung anong may impormasyon parte kay Daniel kag Catherine ang mahatag mo sa akon. Ate, oo, Boss Enrique. Tasig ka na. Tasig. Bao, kung maghambal ka, daw ikaw ang boss ba? Pilingon mo. Masugata ko si Lola Basyang, oh. Uy. Lola Basyang, mayong gabi. Ote, nasentensyahan mo na si Lolo Miloy sa ginhimo niya sa imo? Oo. Ikaw ang sentensyahan ko, Lola. Gaya. Naginsugbag mo ko, Lola, sa mata. Animal ka ganda? Wala gali siyang sala si Lolo mo, Miloy. Pero ginhimu-himuan mo sa sang istorya. Ari pa ganda, Lola. Gaya. Uy, hala, si Maskubado, ho. Naghayang-hayang sa dalan. Amoy ng bagay sa iya. Tabang,
Huligin ninyo ako sa di ng hustisya sa Pilipinas. Tayo pa siguro, makulong kanta